Magpaksi mig salmon-salmon mata, siyempre butangan tog suka, toyo og labaw sa tanan mantika. Siyempre kay natimplahan naman nato atong itak-ang kay naluto naman. Matas, lami kini mata mats to. Good morning matats. Oh. Burot og budburon pirit tulay ang dunggo karon. Uy, namay unggoy. So ang parcel ani matats 10,000 kilos no kay 5 ni kabangag og tunga og isa pa tag 2,000 kilos kada bangag ani kay gamay man gud nga bangka mo ni iyang karga. Matats mga viewers, kauban. Di ko mutabang kasi kitang kamot. Unya na ko mutabang kanang pahuman na. Ila kong gibinawangan matas nga patabangon og habwa pero akong tubag dili ko mutabang kay kani akong kamot wala pa ni maulian sukad nga disgrasya ko ani noto na slide ko sa bangka matats hantod karon wala pa jud maulian sa manghilot ambot na unsa. Pero wala gyud problema mga tats kay mga kampi man naton ano sugot punas lang nga dili ko mutabang basta muhikay ko og mao na ni matas magbuyok di ay mi sa akong kampi dir ano so siya akong gipabuyok kay dili ko kahibalo iya kong giingnan ako daw mo testing pero dili ko pasalig matas kay basig mahilaw unya na kana ra jud nga trabaho matas nga dili jud ko palig-aligan no mas maayo pa imo kung papaksyon aning salmon nga perten pagkapreskuha og apilan po natog sambagon burot og budburon matas kay perten pagkalamia kay perten pagkapreskuha jud. Matats, tanaw ang unod sa salmon oh. Perten pagkapulaha matats. Pagkalami ani matats. Paksyo ra nimo tirada matats, paksyo. Okay na mi sambagon no. Matats oh, nandagag lumas. Pwede pa ka mag-grocery. Napay mga crispy pie. Ato butangan nga ni matats. Sa tanan-tanan nga bangka nga akong gilutuan matats kini nga bangka ang pinakadaghan og grocery no. Grabe mura kag nasa mall. Matats, di ka gana mo sakay ni bangka ah. Bake ng mga grocery diha. Napay sa margarine. Corn beef. Pagkalami. Gusto kag juice. Oh, ni asuman. Oy, apit mo luto matats. Ang atong pinaksya ready na. Automatic. Matats ha. Nag-iisang ako lang dito. Atay takang. Dito Ricardos. Matats, ato sa tubiyan nato pinaksyo kay gitakang pa. Ato sa isda nga gwapa. Na? Kalami. Di ka maibo ka na team pagka-presko ha. Ito pa matats oh. Muna di jud ka magsawa basta naa ka diri matas tungod sa kapresko sa isda. Karon kay presko mga ato isda makuha tag karaw diya, burot og siyempre apila na lang pud natog tulay matas kay ato nang kilaw no nya ano og pagkataod-taod. Arat sa amoy pa lang ha. Fresh na fresh ang amoy. Matats atong tilawan tungod sa naplastada sa atong pinaksyo. Matats ha. Wala pala ni. Wapa. Pinaksyo jud matats, pinaksyo jud. Karon kay naluto naman na muhukad data kay perte ng pagkagutuma matats. Siyempre mokuha po tag pinaksyo dia bali duha jud kahiwa matats. Salmon jud ang atong tirahon kay tamis jud kay nag-unod matats kay perte ng pagkapreskuha. Das ka, pagpas ka. Turato. Ayaw isa na kahiwa ako ah. Matats. Uy. Di pa to sa mga on kay gahabwa pa to. Unya na to sa mga on matas inig mahuman. Nya, gutom naman ang kusinero. Una ta. Kani bitang presko kay isda matas ni paksyo nimo ah. Namaya eh. Matas, lami kini mata matas to. Gahapon pa ni skadlaw nakuha. Isa lang kagabi ilang labigar. Tamis juga basta presko. Pagka man natog kaon matas maglipak tag 5 ka sulupendre ano botangan tog kanon og pinaksyo kay naa man gud kauban nga dili kahawa dito sa timbangan mo nang atong pahatdan dito para makakaon pud sila kay luod pud in tawon. Og ako na pong gigawas ang pinaksyo og ang kanon matas siyempre atong panawagon na atong makauban ng libor no para mangaon sila. Kaso lang naatay na dugog istorya kay ngano dang napula ang kanon. Sa tinud lang matas napagod jud atong kanon no tungod sa atong kabisi mao nang nag-imbento na lang kog istorya. Dinurado man ni atong kanon tan-awa ra ko no perti pagkapula ha. Lami isa. Matik. Pares man sa to pinaksyo nga pula pud kaayo.